RB o LTO-7 hugot nga nagpasidaan sa mga PUV nga likayan sa pag-charge og dugang pritihan kung dili kini gustong mag-atubang og kaso. Gipasidaan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB-7 ang mga public utility vehicle o PUV operator o driver nga walay gipatuman nga aumento sa pritihan sa ilang buhatan taliwala sa pagtulbong o pagsulbong sa presyo sa gasolina resulta sa kagubot sa Middle East. Si LTFRB-7 Director Abusamin matuan sa pakikinabi sa Sunstar Cebu niadtong Merkules, Marso 11, nining tuiga nagkanayon nga kadtong PUVs nga mupatuman sa unauthorized fare increase usa ka kalapasan sa ilang prangkesa. Siya na mingon nga kung adunay mga adjustment nga ipatuman sa plitihan, kinahanglan nga magikan sa ilang ahensya. Ang mga sumasakay gipasaligan nga wa pay mga kausaban nga gipatuman. Giawhag ang mga pasahero nga nakasinati sa pagpahimulo sa mga driver i-report sa buhatan sa LTFRB. Sa masakpan nga nagbuot-buot og aumento sa plitihan, makabayad og multa nga 5,000 pesos sa first offense, 10,000 pesos sa second offense, og hayan masuspenso ang prangkesa, og sa third offense maabot sa 15,000 pesos ang multa og ang pagbakwi sa prangkesa sa operator. Ang LTFRB-7 nangandam sa posibleng pagpatuman sa fare adjustment apan wa pay opisyal nga direktiba nga giluwatan ang uluhang buhatan. Matud pa ni matuan ang tanang direktiba magikan sa ilang central office og ang mga regional nga buhatan mopatuman sa final order. Ang opisyal nagkanayon nga ang central office ang mimando na sa tanang regional nga direktor sa pagduso sa listahan sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa fuel subsidy program isip suporta ngadto sa mga operator nga usa na sinating kalisod ilabi na sa inadlaw nga kita gumikan sa nagataas nga presyo sa krudo. Sa Rehiyon 7 o sa Rehiyon 7 adunay 30 o 30,744 qualified beneficiaries alang sa maong programa. Lakip na niini ang 26,883 sa Cebu. Laing paagi sa LTFRB nga kaabagan ang mga PUV operators mao ang Service Contracting Program o ang katapusang paagi mauna ang pagpatuman sa aumento sa plitihan. Sa posibleng pagsaka sa plitihan, magbase sa matag 10 pesos nga aumento sa krudo, dugang peso ang aumento sa plitihan. Noontime Balita.